RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition. Sa pangalan? Ako si Adora Lumba. Ayan, kada buntag tibok adlaw bagi ka nagapamino sa DXDC? Hantod hapon jud sir, hantod Hangtod gabi hapon. eh. Unsang dramaha ang atuang mabati gikan ala 1:30 hangtod alas 2 sa hapon. Ang alauna is kini akong suliran Aha. nga ang sunod handumanan sa usa ka awit. Ayan, kay memoryado ang titulo sa drama. Amo kang dalitan sa muang dalang panudan. Bugat sige. salamat. Oh, isa-isa hadog pangalan nato ang dalang nga panudan, madam. Ay kalabasa, Aha. na ay kanang ukra, na ay lamas. Mhm. Ahos, sibuyas, talong, Talong. ug bulad Bulad. nga. Kuan, og napa jud batong, og panggata jud ay ni. Unsa magining luto ay imuhang plano madam namay ginataan. Ginataang gulay. Swak na sustansya ang imuhang sudan. Salamat sa DXDC og sa Panudan Basket. So, kamo di ang mga kasama imong kagool kung wa pa mo maabtan namo, padayon mi nagalibot-libot sa mga kabarangayan para manakop ninyo nga naminaw sa DXDC mga kasama. Ikaw na to si Radyoman ay miginita. Radyoman Joel Bright. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition.